today's video, Yay! So ani ako karon aron sa paghatag kaninyo sa maayong pamaagi kung saon nato pagkaon ang atong pinaka-delicacy diri sa probinsya, ang pagkuak sa bakiki. O alang sa kasayuran di ay ang atong bakiki dili ni makuha sa mama kundi makuha kini sa ilalom sa dagat. So nag-andam kitag duha ka balde. So mao ni ang usa ka balde nga sulod sa bakiki og ang tubig dagat. So actually ang bakiki kung imo ni siyang gunitan is humok jud kini ang tunga. See, sama ani. O pwede mo siya mabuak through kutsilyo. Nara nimo og unsa imong ganahan nga pamaagi kung unsa nga paspas nga pamaagi nimo para mabuak kini. Samang naanda na mo nga pamaagi, ang kining bakiki amo kining gamiton sa among kamot. So amo kining pinduton aristo nga kay mao man ni ang humok kabahin. So it's just like this. So ato na ning nabuak. Then ato kining tanggalon ni iyang remaining nga nabuak. So nakita na nato ang og unsa ang sulod aning bakiki. Sa ikaduha natong pamaagi ato kining limpyuhan sama sa paglimpyo sa atong tubig dagat nga nakuha. Sa ato nakita karon, dili gyud siya purely nga matangtang tanan. Kay ang first nga tumatangtang is ang tinai, og sa ikatulo natong pamaagi ato kining manumanuhon og pagtangtang kining tinai aron makita nato og unsa ka anindot og kalamian ning atong unod nga makita. So mao kining tinai nga atong nakita karon. So nga dili dapat nato ni kaunod. Ato kining manumanuhon og atong hinaynayon kay aron dili mabungkag kining unod. Just like this. Okay. Og ato kining balikon og pag sausaw sa tubig aron ma totally nga malimpyo jud ni siya. And here it goes. Makita gyud akong kamot karon nga unsa ka hugaw kay natural gyud ning ang bakiki mohatag jud ni siya og mancha sa atong kamot. Tapusan natong pamaagi karon is unsaon nato pagkuha o pagkaon aning unod sa bakiki. So sa naandan diri namo sa probinsya, ang pamaagi namo sa pagkaon is gamit namo ang among kamot. Og pwede ra sa dinyo sa mga sosyalan diha, mo gamit kamo og kutsara. So sa pagkuha aning unod is gamiton kini sa atong o sa gamit nato kumagko nga kamot og inaon ni siya pagkuha. So nakuha na kini, so it's ready to eat, di ba? O ni kini karon ato nakuha nga unod. So sa pa atong gihuwat kan o na ni nato. there you go guys. Don't forget to like,